RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayang adlaw kaniyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilaban na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Carlo, 18 years old, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga bag-o lang nakong hibaw-an nga naako ani. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang desisyon kung muundang og eskwela. Ingon niini ang mga panghitabo. Maundag kag eskwela? O lagi ma. Bisan mo kahit agod. Mas mayon na makatabang ko ninyo ni Papa sa mga gastuhan din sa bahay. Nya, unsa man sa trabaho ang imusudlan? Ay, mangita ko ma. Makasugod naman ko trabaho kay 18 na baya ko. Ay, hanugon kinak, uy. Mas mayo na lang unta to ba bisag makahuman ka og senior high. Lagi ma. Ano gungit kaayo. Pero dili pa man guna to kaya. Mao dili na sa nato pugson. Total, dili man bitaw na mudagan ng eskwelahan. Nala, sige nak. Pero, wa baya ka na mo obligahang papa ni mo ani ha? Umaoy. Ako mo sige ning kagustuhan nga makatabang ko sa atong kalisod. Salamat na kung mao. Okay na kang mag-construction worker? Kaya ako ingon ako amo. O bay. Way problema na ako. Kaya-kaya na ako bay. Nala, sige. Ako ingon ako amo ha. Sige bay. Salamat kayo ha. Okay na ka, bay? Oh, okay naman bay. Kuwang pa lang siguro ko sa anad. Grabe mo kayo ang abog. Oo. Tunal na nga. Ana, magina. Sa una bitaw, ana masag ko. Ah, Sige sa kukubo. Sa Mao bago ba? pa ko. Oo. Madugay, mga nadaka na bay. lagi. Tun.
Saman, nakay lighter ya? Ha? Oh, wa ba eh? Sama ni mo. Manigarilyo. Wala ko madang akong lighter good. Pamagin akong buhaton basta break. Dawa ko din ba eh? Di mo ko manigrilyo. Aw, mo ba? Sige. Banghom lang yung sa uban na ang kauban. Sige bay. Ato tatapok nila na. Nga sila dito, ninigarilyo. Tana. Sige bay. Din mang kagikan. Kada alas 7 naman lagi kang perming mauli. Di ba alas 5 raman ako to imong trabaho? Ay, nagpasingot ko mo eh. Ay, naghuman akong trabaho. Diretso kog duwa og basket para pasingot ba? Maodi ay. Unya naugha na kagsingot ya sa imong buko-buko ron. Ay, wa mo eh. Extra t-shirt ko niya akong sulob karon. Lagi. Basin beg abusado na kay kasi mong lawas dong. Ay, yun na. Unsay sudan man? Nagluto kog utan diha. Sige na, kaon na. Yes! Utang! Kinita! Kaya ba ba? Naparabada ka mga sako nga alsahonon. Sako simento. Kaya pa? Kaya pa rin ba eh? Sige, paspasan tayo para mahumanda yun. Sige. Nga naman eh. Hanga ka man, bisag nagigdar ako. Sa kakapor tingalin na sa mong trabaho ganiha sa construction site. Totoo lang na ako. Basin, mawara ni. Physically active manunta ako. Ugso sa taas nga panahon, wag ito'y gipamati sa kong lawas. Tagsargani kayo kong madutlan o gilanat. Pag-una, naka-experience ko og ubo-ubo lang. Ako lang ibaliwa kay sa kong pagtuo, walang kumaanad sa abog sa construction site. Gani, kada hapon pa ko magduwa og basketball human sa akong trabaho, aron lang magpasingot. Pero sa kadugayan, nahibong naman lang ko nga, murag kapoy man ang akong lawas, bisan sakto ang akong pahuway. Unya, hangakon ko, bisan kong makigda lang. Pero ako lang ning gibaliwa sa pagtuo nga mawaras kadugayan. Unya, Bay, nasa tayo laing alsahon. Mga kahoy na sab. Murag, naluya kita ni kalaki haron da. Ha? Magsaka ka na og matasagdanan. maulagi bay? Ya, okay ra nimo. Asa Ay. mga, mura makagluya ron. Wala ni bay eh. Kapil na akong lawas. Pero madara man. Pag sure dara, uy. May absent daw ta ka. Ano ko ng labor bay? Sayang pud. Oo, mausad. Hala, sige. Na, ato na sugdan, mentras nga. Wapa mo sa kang kainit sa adlaw. Tara. Kapuya ini. Ito pagod sa 4th floor. Nga naman eh. Mura maglisod iginhawa. Bay, ano ka? Bay, lisod. Lisod iginhawa bay. Ha? Unsa? Sir! Si Carlo, naglisod na ginawa! Bay! Tabang mo dali, bay! Dali, Migo! Dali! Dalo ka na mo sa ospital!
Doon na kay Asma. Hinungdan nga nagisod ka o ginhawa ganina. May na lang kay dali kang nadasa imong mga kauban din eh. Unsatok? Na ako'y asma. Oo. O kung sayo pa lang nimong gitagad ang imong sintomas, mas makontrol unta na nimo. Ang sugod taong ko magdahumdong nga, nabaday ko aning sakita. Laksik mga untakay ko. Doon na ko'y iresita ni mga tambal. O mao kini palita. Salamat, Dok. Why, sa pa yan. Kung doon na mo'y kinahanglan, sangpit lang mo sa nurse, okay? O, Dok. Kulbaan ako na ko eh. Sabi na kong mawha na ka na mo. Mabaya. Kakusgan anong imong anak. Kusgan lagi. Kunya abusado manggut ka usahay sa imong lawas. Imbis mo pahuway, magsiki ka man hinog duwag basket. Pero, wabay ko'y bisyo, ma. Kung kasagaran maging kanon, utan po. Dili ka sa kaliwat na anak. Unsa, ma? Kaya akong papagod, ang imong lulo ba? Pwera hisgot lang. Naamasabgot to'y asma. Unsa? Hiligid kog utan matagkaon ako. Wasag ko'y bisyo og physically active sad ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, Dok, nganong nagkaasma man ko? Bisan wa ko'y bisyo. Ug healthy man na ako mga gipang taon. Posible kaha nga nasunod na ako sa among pamilya? Kay matod ni Mama, ang akong lulo kuno adunay asma. Ikaduhang pangutana, permanente na ba ning sakita o mawa pa ni? Kung saan ako paglikay sa mga butang nga makagrabe sa akong kondisyon? Luwas ra ba gihapon kong muduwa og basketball o mag-ehersisyo? Ikatulong nga pangutana, aduna ba'y pagkaon na kinahanglan akong likayan? Kinahanglan ba kong magpa-check up kanunay? Bisan pa man kung wa ra ko'y gipamati? Ikaupat og katapusan. Posible sad kaha nga nakuha ni nako sa construction site? Dito man gunin nagsugod sa dihang nagtrabaho ko isip construction worker. Unya grabe ang abog. Ug halos pirmi na akong malanghap ang mga sigarilyo sa akong mga kauban. Posible kaha nga mauna hinungdan? Unsa kay maayo? Muundang ko as construction worker? O mupadayon lang? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carlo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o kini sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it is okay to say no when saying no is taking diligent ownership of your life. Namang kayo uban nga ako di ko kay ba mingog no. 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 Okay ra naman yung kag no. Kung ang imong pag-ingon sa no, na ay bugat nga meaning. No, it's not all the time nga mag-yes lang ta, bisag below the belt na. Na ay panahon nga mo say no kita, kung di na ta makasabot. Okay? So, ang atong magtatampo ko na lawa, si Carlo, 18 panuigon, single, taga Cebu City. Mayong pagpaminaw sa mga taga Cebu City. Taga San Nicolas Paris, kini ako ning basahon ni kay Cebu City, mga kauban ni Father Edwin Tick, sa Caritas Volunteers. Josie Lagapa, Floribic, Laurigaw, Perla Baisa, Christine Padilla, Sherry Ibarzabal, Faye Abelia, Concordia Subing, Ninita Paradero, Michi Mariha, Sherry May, Joam Humawas. Ug niya mga taga Pilar Camotes,
mga Muabog family, Borja, no? Jess Borja, Paulino, Paling, Princy, ug Nazareth. Mayong pagpaminaw. Mga pinamungahan, mga kailan tos pinamungahan, ug mga Alcosiba family diya sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Mayong pagpaminaw, ha? Ninya ug si Genevieve, no? Hinaut manganta mag-usab kay nindot kay mo manganta. Ha? Regards sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Doon ni sa Green Hills, sila ni Pitoy ug ni Jewel. Ha? Musta naman imong mga kanding ug baka niya Pitoy, dagko na. Ano ba tayo maihaw karong maabot mga adlaw? Nana ko katubangan dining taga-Office of City Environment and Natural Resources sa City of Naga, Cebu. Magpanguluhan sa atong City Administrator diha nga Engineer Arthur Villamor, Sinro Designate. Nada si Samuel Lapot Jr., yung sa kanini Ben Lapot na. Verdel Alinsonorin, Vicente Kunsi, Alte Altornon. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Inabanga, Bohol, mga Intal family ug Husoy family. Good day. Okay, so going back to our sender, si Carlo, no? Mahitungod manig lisod ginhawa, nin problema ni Carlo, no? Hinawat makatubag ko ning mga problema, Carl. Unang pangutana, Dok, nganong nagkaasma mang kubisan wala ko'y bisyo ug healthy akong pagkaon? Posible kaha nga naman ani nako sa among pamilya kay mato ni mama nga akong lulo kuno kay asthmatic. Yes, you're correct. Kay ang hinungdan man gining asthma is both genetic and environmental. Genetic meaning it runs in the family. Pareha po ni sa ubang mga klaseng mga sakit, no? It runs in the family. Environmental is kung ma-expose ta sa mga irritants or magka-infection ta, viral infection ba, pwede ka ma-asma na. Allergens, smoke, lifestyle na to. Dietary, magkakaon ng mga hyperallergenic ang pagkaon, mga seafoods or whatever. No? So, correct ang imong mama nga it runs in the family. But doesn't follow nga automatic sa kang ma-asthmatic kung imong lolo, imong lula, bakon. Pero ang posibilidad is a little bit higher kumpara sa general population. So, mauna siya ang ako ika-istorya. Ikaduhang pangutana, permanente na ning sakita o mawala pa ni. Unsaon ako paglikay sa mga buta nga makagrabe sa akong kondisyon. Luwas ra ba gihapon kung muduwa og basketball o mag-ehersesyo? Okay, Roy? Di ko maulaw mo share nimo, Kwan. Carlo, nga. Ako sa una, ginumdom nyo ko. Sa elementary pa ko, asthmatic ko. Asthmatic nyo ko, kay naliwat po ko sa kumpapa nga, ubakon po to akong papa. Asthmatic nyo ko. At pagka-college na ko, nawagtang man. Kanya, bisag dili kay ko dako, di bang ko taas kayo? Di po kumubo. Sakto-sakto lang, average height. Nga 5'6", between 5'6", 5'7" akong height. Atletiko. Kuha ko basketball, volleyball, tennis, basta, grabe ko mo diba? So, pwede na yun, ha? Mawar man siguro po ning nagkadako-dako na, no? Pero ikaw, pila na mo dad? 18? Posible na yung magtang na niya, hamtong na ganyan mo, no? Pidya pa ka, ha? Ay, kung balikon, mga pidya patients, adult na ka. Kaya ang pidya patients, kay 17 years old and 364 days ko, no? Pag 18, adult na. Okay, sunod ka pangutana, ikatulo. Ano na ba'y pagkaon nga kinahanglan na akong likayan? Kinahanglan ba kong magpa-check up o kanunay, bisan pa man kung wala ray di pamati? Tawanag ko mo sa mudool kag usa ka pulmonologist, no? Ang mga pagkaon nga imong likayan kanang maka-trigger, no? Kanang mga hyper allergenic nga mga pagkaon ug maglikay ka sa mga sitwasyon nga naay mga pollutants or irritants. Unsa man, mga aso, abog, o mga naay mga infeksyon, maglikay ka niya na. Stay calm. Pwede ra kag muduol og usa ka pulmonologist, adult lamang ka, adult pulmo, para masagaan kag something nga makadilate sa imong mga muscles, rather respiratory passages. Na? Kaya kining asthma manggod, inflammatory disease ni siya sa atong air passages. Nga mo constrict, mo gamay ang agianan sa hangin. So, ang tambala ni is something nga maka-dilate sa agianan sa hangin. Unsa man yung mga tambala? Ako may luman itong mga Britanil, itong mga, unsa pa to? Salbutamol inhaler. Nakudaghan kayo na siya. Muntinlucas, muna yung mga tambal, no? Para sa hubak.
mo stay calm lang ka, na expected na nga hapit na kagihubak kung ikaw lisod nag ginhawa, sige nagkubo-ubo, murag muhuot ang imong dughan, kanang daghang mucus production. Ya ang imong ginanawaan, kung may duman sa una, murag wheezing, no? Murag nang iring bitaw nga kuan. So, mao na siya. Likay lang ka sa mga makapa-allergy nga mga pagkaon. Naitambal ni siya, ha? Naitambal. In worst scenario, ang pasyente dalhon sa ospital para mahatagag oxygen kung nagyon makaginhawa gyud, no? Pero kato mga salbutamol inhaler effective kay ito. To o kanang naay a certain amount of times of pop unya kinalan mutumano nimo ang imong doktor unsay kuanon unsay style sa paghanggap sa sud sa inhaler nya kinahanglan nga rich ka og vitamin D nga makuha nato sa silaw sa adlaw sa ubang mga pagkaon ug dili ka dehydrated nga sakto ang imong amount of water sa imong lawas nga makasustain ang imong vital organs functioning, na? Kaupat o katapos ang pangutana. Posible ka ha nga makuha kuni sa construction site? Yes. Construction site, siminto lang dahil, nagbubuan ng siminto, urbidang abuga na, inagmasag siminto, hasta ng balas, imasa siminto. Dito manggod ni nagsugod sa diyan, nagtrabaho ko isip construction worker. Dito yun, no? Unya, grabe ang abog. Ug halos pirmi na kong mahanggap ang mga sigarilyo sa akong mga kauban. Yes. Posible ka nga mauni hinungdan. Yes. Posible gud. Unsa kay maayong muundang ko sa construction or padayon lang. Depende na sa imong nibalaan nga pangwarta Carlo, no? Kay kung dili pod ka degree holder, di po ko mo recommend nga office work sa imong kuanon, no? Hindi man ka mo qualify. So kung I do not know on sa imong educational attainment, kung construction ang imong naibalaan, ari lang tingali ka sa mga carpentry work, dili nantong masa og siminto, kay abog mo na kayo. At least, there is a kahoy, na mga gabas sa mga kahoy, ang iagi sa gabas, akong obserbahan lang nga, kay magsigim sa kong tanaw ang mga construction, dili man kayo para sa abog sa siminto. Ha? Abog mga niyang naggabas ni mos kahoy, po dili kay siya irritant, dili kay siya isog na kayo sa imong paginawa. So, hinaot na kasabot ka sa kong speaker ni mo, Carlo, sa akong balikon, di ko maulaw ni mo share nga ako sa una, hubakon ko, pero pagkakalis na ako, nawagtang man, na atletiko, grabe kay ko mo tennis, basketball, o di ko maayo kayo sa basketball, volleyball, no, arang-arang ko, pero tennis, arang-arang ko, pero uban nga mga ball games, why football, kaya pickleball, na pickleball ka, kadua na wala, medyo minus-minus mga itong panahon karong mga panahon na. Okay, so, nganto ni Carlo, nganto sa libuan millions sing namina sa itong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa mga kanunayan ng paminaw sa itong mga RMN program. Tapos katag-rating din sa itong lugar. So, pamalabaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatakarman. Daghang salamat o maayo.